Bagong building alang sa headquarters sa Mandaue City Police Office tukuron. Gipasugdahan kini sa gisugdan kini sa groundbreaking ceremony alang sa edipisyo. Gipangunian sa mga opisyalis sa kapulisan, syudad ug ubang aliadong mga ahensya ang groundbreaking aging timaan sa pagsugod na unya sa construction. 16 million pesos ang ipundo sa PNP alang sa construction sa building. Ang Mandaue City Government ang mi-provide sa lote. Gilauman nga mamahimong mas hamugaway na ang headquarters sa katukuran sa bag-ong building. I will fully support MCPO 101%. Based information sa engineer, kung nakasugod na groundbreaking, siguro mga next week magsugod na. We may be able to provide as well the public what they deserve insofar as this kind of building is concerned. But of course, this is not meant to say that the police will just relax. It is meant to ensure that the police will be able to improve